balay ng sariyo. Ana ta dinhi di batasan. Ay, ngin ada gi kuno nagbatasan pero ako'y bahala. Tanaw ta diha batasan. Ay, di lagi ako ray bahala day. Tanan, let's go. Ako'y Ikaw, bahala na. Lagi, Sa lagi. ikaw. Follow the leader mi ha. Okay. Lagi kani diri basig kwarta na jud ihatag ani diri. Sugod na. One, two, three. Na. Ay, pagkanta anak. Ay, kanang sa to. Kanang sadya. Nadala ra. Sadya. Sadya. Sadya lang. Kay mo man ikatawag sa Nawa! Tuyang na sa kantang lagot ko. Nadala ako. Nadala. Balik, balik, balik na. Ayaw na ini. Ayaw na. Diyan, tandaan, David sa kahimayaan, mauray ang mga kita, ang Ay, panay ko, eh. Nagod. Layo paspas ko. Sige, kaya ko pati magbati ang tingog. Taka, ko kanta. Balay nga Huh? giawitan, Kung saan naman yung tao mga Halandon, sa tanang Pasko, Balik Hoy! tayo! Saba mo, oy! Ang tuig, Di man minaw. ang kinabuhi. Hoy mo, sige, saba, oy! Layo pa kay Pasko. Noon sa taon mo, oy, panguli mo! Ah, Sir! panguli mo, layo pa kay Pasko! Yung bisig, kami, sir! Ay na mo balik, bisan pagkanusa. Malik na hinoon ring. Ay ni ko gang gawin ay ring bisig mahinay kanta mo. Lagot ra ba ko ha? Na, Thank you! mahinay kanta mo ron. Thank you! Ang babarat ni mo! Thank you! Alinti. Ikaw, mamang layas. Ang layas nga na, natirada ba sa buhay kahatag. Og di sa gusto mo hatag. Alinti ka subasaba ng batik tingog lungag ta diri. Uy, isugaan mo ba og ani? Wala anak nga saryo gud ngilad nagkinaiya. Kantar na no. Magkuha Tinuod jud ay giingon nila. Magkuha og sanggot. Hindi ana tog sanggot tanaw na di ba mo hatag na to. Asa magsanggot? Magkuha ko sa balay dili ra man kayo doon. Balay dire. Oh, gagawin na dito ka magwatar gid mo diri. Mao gani magbitbit og sanggot ay kabalaka ako bahala. Pila to imong lampas karon dako kay ba? Ma, lampas gani sanggot mo ra na. Ato sa ko. Agam siya. Kaya pong Chris. Oy nga naman daghang balit na ato lang ta manaygon mo. Kita lang manay gundua oy, di kaya sa Doy iya kayo oy. sa di ay Ano na? Ay, hala. Nagaglubi. Nakakita po kung dus una haglubi day tagak siguro re gidan lang sad nako. Taghanag bitbito na to ani hoy laho Okay. Unya, hapit na biyang Pasko magbiko. Ay, Ah, sa bagay mahal ang luberon. At si Quinta usa. Tanay tawon ka na pa daghang balit unahan. Tara, tara, tara. Sundang na na. Pagdali mo diya. Kan sudah puta. Ako kanta. Ako'y bahala. Ano, gunit niya. Kasadya ka pun? Ha? Kasadya ka. Ang sadya lang. Sige. Tumpas ganiya. Pas ganyan ganyan. Sige. One, One, two, three, go. Kung ano lang, we wish you na lang. Okay. Ay, okay. English basig. Sige, really. Sige na. Bantay bisa di na mohatag ha, mohatag gid na. Ako ilang Siya pasig. mo. Ito ba ang liog niya? Yeah. Sige na. We wish you a Merry Christmas. Kasa mga kadiha ima. Ano awa mao nang ditatagaan. Kay di mo ko mao mo kanta. Ako kata kata. Ako kanta kay kami. Iki kanta kami. Hubog ka diha. Ito damping ba ko takas kag kanta. Na, na. Eh, bawalin na Chris. Tingog. Namamasko! Ay Pasko. Sir, may Pasko, sir. Balik mo sa mga amo. Pagkadi yung kasabot. Mga ayaw. Okay ni, ligo ni. Siyaro din na yung hadlok. Hoy, geng na tabok ay pamalik dire. Kasadyang taknaan, kapit sa kahimayan. Pagka mga nindot og tingog. Mauray ang nakita. Sus, malaang hilig. Sinagot bulan og bulan ang tagal giawitan awit nga halandong sa tanang Pasko mangmangipayo. Salamat ha kay inyo jud kong gidaygonan ha. Siyempre. Nya kana. Ya, salamat kayo. Daw, saya. Mura magkanang nasuko ka ganiha god. Wala oy, wala oy. Ngana gyud kong tingog god kay nang bungol-bungol naman ko god. Ang atong lupi, ang atong lupi, ang atong lupi. Mausa ka. Thank you, thank you. Wala lang may kuan ay na. Ha.